and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kung si Kinsa ka, nga mo desisyon kung si Kinsa ang mas makalipay alan ako, ha? Dili ikaw ang nagkupot sa kong kasing-kasing. Ako, busa, ako ang mas nasayod kung si Kinsa man ang mas makalipay nako. Huwag ikaw na, Abigail. Ikaw lang, ang buwan na ilain pa. Busa, please. Ayaw kong ipangtag sa uban. Dili ko masugot. Solid ta, di ba? Huwag si Bisag Kinsay makabuak na to. Solid ta, di ba? Di ba? Huwag si Bisag Kinsay makabuak na to. Solid ta, di ba? Di ba? Ate. Please, bakwi ang imong gisulti. Mahal ko nimo, di ba? Di ba? Dili pa iko ang pagmahal, auntie. Ugod sa man tayo igo para nimo. Kung noon sa man ang maong pagkuwang, ako nimo daw ang Wa ka makasabot. nagkasabot ko, Abi. Wa. Andi masakit tuno kasing-kasing si Dana. May magbisan unsang orasa mamatay siya. Og ipangayop ka niya gikan ako. Ug ihatag sa ko nimo sa dakong kasayon. Andi. Ingon di ko, anak, kaway bili alang nimo. Andi dili. Nasayop ka. Wa ka lang makasabot. Ugod sa iwa man akong masabti, ha? Nasayon na ko ng ipanghatag, mao ba? Gawa ko'y bili alang nimo. Nga di ko mahinungdanon alang nimo. Nga bakak ang tanan nimo gisaad rin ako. Ug dili tinuod ang imong giingon nga mahal ko nimo. Mahal ta ka. Please pamatud Abigail. Kupti ko, ayoko buhi. Pero si Dana. Di siya mahinungdanon. Kita ang mahinungdanon. Kita lang. Ug wa na ilain pa. Dili, Andi. Nasayop ka. Dili lang kita ang mahinungdanon. Kay mahinungdanon usab alang nako ang kinabuhi ni Dana. Di ko makaako nga magtanaw nga mawa siya tungod kay wa na ko matuman ang iyang gihangyo diri nako. Nga mao ako. Oh, Andi. Tigod siya anak ka mahinungdanon, anak. Ingon anak ka mahinungdanon ang iyang kinabuhi alang nako. Unya ako. Andi, dako bikutang kabubuton ni lolo niya. Kung tumanon ko ang imong ihangyo ako, panguyaban ako sa Dana. Mahimo bang tumanon usab ko nimo sa akong ihangyo diha nimo. Unsa ka na? Panguyaban ko siya sa usa ka kondisyon. Dili na po. Oh my God! I can't believe this! Mo graduate na ta mga sisi! Oh my God! Ay, karaghapan akong planong buhaton. Isa daghan nga naglisod na ko kung unsay akong unahon. And most probably, unahon ko gyud ang akong bakasyon. Right after graduation, mulupad na dayon ko paingon sa laing nasod. Og asa na masad ka this time? Murag hapit naman mo malibot ang tibok kalibutan, Febs. Yeah, right! Dagan na kay kong nasuruyan ng mga dapit sa laing-laing nasod. But until now, o pag ko siya makikipag-usap. Hangtod ka ron? Naghandom ka day gihapon netong lalaki nga imong na-meet makausa ka higayon dito sa Maldives o gikauban sa sobra sa usa ka semana? Febs, move on na. No way! May feeling ko nga siya na gid ang akong the one. Kung ikatagbo na ko siya pag-usap, no matter what the circumstances may be, ang kunon ko na gid siya og dili na gid nako buhian pa. I swear. Uy, paliyaw na tayo. Magsugod na ang graduation ceremony. Dali na mo. Oh my God! Oh my God! How do I look ba, ha? Guwapas ever. Bawa ka na. I know, right? Let's go! Congratulations to us, Sissy! Ay, magkabugwag na kita, ani. Dili na ta everyday magkauban. But we will be in constant communication, right? Of course!
Apo! Lola! Congratulations! Thank you, Lola. Thank you so much. Oh, congrats usab ninyo, girls. Thank you, madam. Thank you, tita. Apo, congratulations. Salamat, Lo. Oh, look who's coming. Oh, kanina siyang danga flowers. Congratulations. Thank you, Andy. Flowers for you, Dina. Congrats. For me? Barangin ako? Thank you, Andy. Thank you. So, girls, goodbye for now. Daddy is waving his hand to me na. Mga tuna ko na mi. Ciao na, mga sisi. Congratulations, sis. Dana. Jeric? Kuya! Apo? Oh my God! Kuya! Abigail, kupti ko. Mara ka kuya pon ko. Unsa? Kuya Punta, Pagtarong mo. Oh my gosh! Kuya! My gosh! He's here! He's here! Sorry nga, walang yung kumakabot sa inyong graduation, sis. But believe me, I tried so much nga makasaksi uta sa inyong pagpasok. Pero natrap niyo ko sa traffic. And so, Kuya! hey. Bilang ka magod. Huwag ka ba malipay nga di pa ulig yung ko din sa Pinas? Just to congratulate you. Nalipay. These are tears of joy, Kuya. Wait lang. Wait, Sorry. Wait na ka ma-introduce ako mga best friends, Kuya. Si Feby. Ingon man si Abby. Nagkahinomdom pa ka ni Abby, dili pa? Of course. Pero wag ko magdahog nga inguna niya na karon ng imong itsura, Abigail. don't you remember? Kuya. Siya si Feby. Hi, Phoebe. You don't remember me? Should I? Kuya? Kailan mo? No. Nakasiguro ko niya na. Dili may managkaila. Though she look familiar. Yeah. Ikaw, Sab. Familiar ka, Sab. Well, anyway, nice meeting you, Jeric. Dili ba lang ni mo dawaton ng akong kamot? Well, of course. Nice meeting you, Phoebe. Mahimo na nimong buhian ang akong kamot. Oh, sorry. Fabs, di ka may nasa kasi mong daddy, oh. Mga to na tingali mo. Okay. Mga to na usab kita. Nagpaabot na ka nato ang party nga gipahigayon alang sa akong apo. Maungtana ka mo. Magkita lang yata, Fabs. Contact lang, ha? Oh, no. Nausap ako una. I feel like mas malingaw ko kung kamo ang ako ikauban sa pagsilibrar karon sa akong graduation. Sa atong graduation. So, will you guys wait for me, please? Banangin ako ni Daddy. I will let him know nga muban ko ninyo sa pag-celebrate. When anyway, mga oras sa misa gawas. Wait for me, okay? Kinigit si Feby. Natripan na sa tingali ni si Kuya. Pag-upa manggo siyang pananaw. Kuya, misamot pa sa good kagkagwapo. Really? You think so? Sobra. Ang opinion ni Abby, ang gusto ko mabati. Maubasab ko sa imong pananaw, Abigail? Ha? Don't worry. I'm a changed man. Ginako ang kaning Jeric nga sama kaniadto sa mga bata pata. Nga kanunay kang sugsugon. Promise. There will be no more bullying. Just praises for you. Abigail.
Guys! Guys! Miss ako si Daddy. So let's go! Let's go! Let's go! O, na sige, tana ka mo. Mulahos na kita sa bay. Let's go! May mura mong tingali nga manlakaw. Tala, di ka lang nakupot sa kong butong. I miss you. Frankly, I don't. Excuse me. Abigail, wait! Abigail, wait! Paspasan mo na ka. Ayaw paglingi. Kupot na ka. Unsa? Mukupot ka? O dili? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!